Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Ngana usab kanimo. Iampo nato nga ang kalibutan makakat-on sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo ug mabag-o unta ang mga kasing-kasing sa katawhan labi na gyud sa kanatong mga magtotoo aron mahatagan og grasyas Ginoo, mahunong naning mga gubat kaning mga kalisdanan ug mga katalagman nga midangat karon sa kalibutan. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa ilang mga pagpamalitan niya itong mga slots aron matuman ang ato mga proyekto. Hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw ug kabalaan sa ilang kinabuhi. Atong andamon karon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan nga nagdumala ka sa langit ug sa yuta, patalinghogi nga maluluyon ang mga pangaliya sa imong katawhan ug itugot ang imong kalinaw sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ang tanang pangulong pari gipili ug gitudlo gikan sa katawhan aron mag-alagad sa Dios sa ngalan sa mga tawo. Maghalad siyag mga gasa ug mga halad nga mananap nga sunugon tungod sa mga sala. Sanglit huyang man siya sa makanato, maluoy siya sa mga walay hibang kaagan ug sa mga masalaypon. Ug kay huyang man siya, kinahanglang maghalad siyag mga halad nga sunugon, dili lamang alang sa mga sala sa katawhan, kundili sa iyang kaugalingong mga sala usab. Walay magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong pangulong pari, kundili ang Dios mao'y magpili kaniya sama sa iyang gibuhat kang aaron. Sa samang paagi, si Kristo wala magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong pangulong pari, kundili gitudlo siya sa Dios o giingnan, ikaw ang akong anak, na imo akong amahan karong adlaw. Miingon usab siya sa laing bahin sa kasulatan, ikaw mahimong pari hangtod sa kahangturan sa laray sa pagkapari ni Melkisedek. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo og nangaliyo po si Jesus uban sa makusog nga pagtuwaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nagakat-on siya sa pagkamasinugtanon pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit nahingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan alang sa tanan nga masinugtanon kaniya, ug ang Dios nagpaila kaniya
nga Pangulong Pari sa laray ni Melchizedek. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw, Pari, sa kahangturan, sa laray ni Melchizedek. Ikaw, Pari, sa kahangturan, sa laray ni Melchizedek. Ang Ginoo nag-ingon sa akong Ginoo, lingkod sa akong tuo. Hangtod akong himuon ang imong mga kaaway nga tumbanan sa imong mga tiil. Ikaw, Pari, sa kahangturan, sa laray ni Melchizedek. Ang sitro sa imong gahom, ibakyaw sa Ginoo gikan sa Siyon. Paghari diha sa taliwala sa imong mga kaaway. Ikaw, Pari, sa kahangturan, sa laray ni Melchizedek. Imo ang harianong gahom sa adlaw sa imong pagkatao diha sa balaan nga kasanag. Sa wala pa ang kabugason sa masayamog, gianak ko ikaw. Ikaw, Pari, sa kahangturan, sa laray ni Melchizedek. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa kahigayon ni ana nagpuasa ang mga sumusunod ni Juan nga magbubunyag ug ang sa mga Pariseo. Ug may pipila ka mga tao nga miadto kang Hesus ug nangutana kaniya, nganong nagpuasa man ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug ang sa mga Pariseo, apan ang imuha wala. Mitubag si Hesus, magpuasa ba di ay ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayod. Apan kun kuhao na ang pamanhunon, anha pa sila
magpuasa. Walay mogamit og bag-ong panapton aron itapak sa gisi sa daang bisti. Kay kun buhaton niya kini, ang bag-ong panapton makagisi sa daang bisti ug mulabi pakadako ang gisi. Ug walay magsulod og bag-ong bino diha sa daang sudlanan nga panit, tungod kay ang bag-ong bino makagisi sa daang sudlanan ug unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Busa kinahanglan bag-ong panit ang gamiton alang sa bag-ong bino. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang pagpuasa naanda na sa mga Hudiyo. Usa na siya kapaagi aron pagbayad sa mga sala, pagpakita nga naghinulsol sa mga sala o cleansing pod nila. Kada simana magpuasa gid sila. Labi na kanang gitawag og Sabbath, ato nang gitranslate karon og Sabado. Apan pag-abot na ni Hesus usa ka Hudiyo nga nag-ingon nga siya mo'y mutuman sa kasuguan sa Dios, wa naman magpuasa ang iyang mga tinun-an. Samtang ang tanan nagpuasa, sila sige ra magpangaon. Samtang ang uban nagsubo ang ilang mga naong kay fasting day, sila aligri raman. Mautong nireklamo in town kay mura manig bag-o maning kultura aning Kristo. Niya natawag na hinoon siya og rebellious nga tao, rebellious nga leader, kay murag iyang gipang usab gisupak ang balaod nga gipatuman ni Moises. Niya unsa may tubag ni Hesus, ang pamanhonon kun kuyog pas mga dinapit, ang mga dinapit dili gid na magsubo. Ilingi ay mong tupad ing nakuyog mo sa pamanhonon. Kuyog. Kinsa maning pamanhonon, the bridegroom, si Kristo. Ang lungtad nga kung kuyog dahil nato si Kristo sa atong kinabuhi, di gyud mahitabo nga doon natay kasubo. Muna siya ay pinaka sentro sa gipahayag ni Kristo. Ngilingay mong tupad ing na wa jud ka maguol karong niaging mga simana. Wa jud ka maguol, wa ka maglagot, wa ka mahiubos ana. Kay naa gani ning mga negative emotions, dili nimo kuyog ang bridegroom. Nya kanusa man na mahitabo nga dili nato makuyog ang bridegroom kun atong sagolon ang daan ug ang bag-o. Matod pa ni Kristo, ayaw sagula ang bag-ong bino nya isod sad nimo sa daan nga sudlanan nga panit. Ayaw sagsagula ang bag-ong bisti nya itapak nimo sa daan nga bisti. Di pwede. Nya unsa may bag-o nato? Ang bag-o nato is the Holy Spirit. Nya unsa may daan nga naa nato? Ang evil spirit. Hain man ang evil spirit naghari sa atong lawas. Hain man ang Holy Spirit maghari sa atong kalag. Mao na kining atong lawas, mudiman gid ni siya og mga butang nga supak sa gusto sa atong kanini ang Espiritu Santo. Sama pananglit moingon ang atong lawas,
kinahanglan gyud dili ko masakitan. Sa ato maginang lawas, lingi ay mong tupad, kusiag kalit. Kusiag ba? Di ba mo ana sida. Kay ang lawas automatic na di ginagustong masakitan. No. Alabaw na gyud imo na rong tamparuson, mubaos gina. Mubaos. Pero unsa may gusto ni Kristo, ingon siya bag-o na ni ha, bag-o na ni. Kung tamparuson imong pikas aping, ipasagpa lang ang pikas. No, kana bag-o na. Nya mudawat ang imong mudawat ka ana. Mudawat ka. Og di gani ka mudawat, di mo magkakuyog ni Kristo. Di ta magkakuyog ni Kristo. Kay mao naman na iyang pamaagi, tamparuson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Usasad sa pangandoy sa atong lawas, kana gyong comfort. Kana bang ganahan gid atong lawas na hayahay. Natanawa gawali ang pari, di electric fans kilid. Nya masuko ginang pari basta dili na ion sa sakristan. Oh, maingon ang pari. Sa manggadong, wa ka magtan-aw, paningot ng pari dire. Bisag ka mo na electric fan diya. Gusto kita comfort mo na karon, ganahan kita atong balay dako. By the way, nibalhin na deta dito sa bag-o na tong kumbinto, dako na kayo atong kusina. Ang lutuono na lay gamay. Atong kusina tinandako lingaw naging ato dito mga ko. Kay sa una diri magsinikhanay man sila, inigliso sa usa kay duham sila kabuk, inigliso sa usa, masiko man tong usa. Inigtadtad diri kuyaw maapil og tadtad tong naasloyo kay perti ingon ra man ani kadakong lamisa ang space, pero dito gi times 10 na ni siya or murag times 10 ning gidako na or times 20 baka awa na tinandako nganong ni apil man kog hisgot ani, nganong ni abot man kuskusina. Lagi na nga ang ato bang kinabuhi ba og mo bag-o gani mo to dito pag abot na mo dito mga bag-o na sang gamit ang magkatong diri ra mo'y gamiton na nasa tay bag-o dito nga mga kaning unsa na lababo, bag-o na sad nga kanang lutuanan, bag-o na sad nga butanganan. Daghan kay bag-o kay bag-o man ang lugar ug katoy dad-o nimo diri nga donut na mura magdi mo haom. Mura maglaw ay kay tan-awon. Di ba? Bebe, lingay mong tupad ingna unsay bag-o na nato diha ron. Ingna unsay bag-o nato. Ingna ba? Unsay bag-o. Na ang ibag-os Ginoo nato nga mahimot ang pari kay ang pari maoy makaluwas sa atong pagkamakasasala. Muna sa unang pagbasa gihisgutan dinhi nga kadtong nag-una nga mga pari sa mga Hudiyo naghalad to sila mga halad nga makawagtang og sala sa mga tao og ilas ang kaugalingong sala. Pero pag abot na ni Kristo naghalad siya halad nga makawagtang sa sala sa mga tao nya kausaraton niya gibuhat kay ngano man siya nga naghalad wa may sala. Di na siya kinahanglang magsigig balik kana manggong padanglitan ang daan nga bisti nagkisi nga mukuha ko do kag bag-o inigtapak nimo sa bag-o magisi sadto kay lig-on maning bag-o di inig bunlot inig hunat sa imong lawas malangkat og apil katong daan ikalangkat ato mas mudako ang gisi kuha na sa kagdako-dakong panapton imo na sang ibutang sige kag balik-balik pero pulos bag-o inat-inat di gyud to magisi mo na nga kun atong dawaton nato si Kristo kinahanglang duna gitay bag-ohon ug ang una natong bag-ohon ayaw gyud higugmaa
ang imong lawas. Matod pa ni Kristo, deny yourself. If you want to be my disciple, deny yourself. Kana gyud. Ayaw na nagsunda ang gusto sa atong lawas. Unsaon man pag-deny ang atong self, ilisi sa self ni Kristo. Matod pang San Pablo, ako nang giisip nga patay ang akong lawas. Niya ang nakapabuhi nako karon, mao na si Kristo nga niya sulod nako. Ngayon mong tupad. Yung na imo na ng patyon imong lawas. Na patyon na nimo. Patyon dili. Kining panghitabo karon sa atong kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, tungod gid ni sa mga lawasnong panginahanglan. Kining kagubot ba? Kagubot, mga katalagman, mga kadaot nga atong nasinati karon, tungod kay dili nato gustong buhian ang atong mga lawasnong gusto niya. Gusto nato nga ang Ginoo mo adjust ba? Na Lord, sabta lang ko nga naa ako'y kabit. Total nagtinarong man ko sa akong kinabuhi. Wa man ko magbinuang ang akong pamilya, akong giatiman. Ang ako sang kabit, ako masang giatiman. Sabta lang ko. Ana ba no? Gusto kita na, Lord, kalipay manin akong sugal. Total wa man ko manikas akong pagsugal. Tinarong man ni akong sugal, sabta lang ko. O, di ba? Gusto kita na, nga ato na siyang kombaynon. Ako, Lord, nangurako tuod ko din sa akong pagka-government official, pero wa man sad ko magpabaya sa ako mga tulubagon. Kaya ang tanan, nangurakot manggod. Di ka mangurakot, kansi man ka. Wa man kay puhunan sa sunod nga eleksyon. Muna karon, pundo kita. Nakalingkod mo tag-arang-arang nga lingkuranan nga naay daghang supply sa budget. Ako ginigyong kuhaan kay panagana sa ni sa sunod nga eleksyon mo gasto biyata. Ana. Sabta lang ko Lord kay nagtinarong masako sa akong pagpangalagad. Pero mao naman gid ni ang duwa, tapon lang gining sundon kay di ka kadaog og di ka mo duwa diha. Ana man ta, di ba? Sakto ba ko dili? Ang basig sayop sa tingalay ko di sa tingalay. Og maon ang porting gubuta panahon sa eleksyon, dinatugay, dinautay, pinatyanay, mao gini mahitabo dinhi sa atong nasod. Sukad ko nakamatngon og buot mga 1970s. Nya nisugod kog butar 1980s. Ang pinakaklaro na kong butar katong 1992. Sugod yung kog klaro na gyud kay nahimo na gyud ko atong sisimpel. Kuan na gyud ba? Na gyud ko'y advokasya. Gubot kayong eleksyon. Ang kumpanya, hasol, dinautay, hinapakay, glapok. Hangtod karon maulang gyapon ang lapuka ang ilang ipanghapak. Kapoy kayo. Gikapoy na ta. No? Kasuway pa ko anas una, doon na to yung mga termino, tama na, sobra na, palitan na. Mote sigig syagit das kalsada. Tama na, sobra na, palitan na. O niya, ang nagsigisag singgit nga, tama na, sobra na, palitan na, palitanan sad. Kaya nga naman, otro man sad nga nagsigig higugma silang kaugalingon, o imo silang sultihan sa ilang sayop, di man sad mutuo kay sila raman gay sakto. Mao na ang depikto kung maminaw ta sa atong lawas. Nakaron si Kristo tungod kay siya Dios, naminaw siya sa iyang lawas. Og unsa may gisulti sa iyang lawas, gusto kang mahimong manluluwas, kinahanglan kang bitayon sa krus. Matod pa sa atong unang pagbasa, nagampo, mituaw sa makusog na tingog si Jesus og nagpaagas og daghang luha. Nganong nihilak man to siya? Kay gusto siya nga dili lang unta siya paantuson og patyon. Iya lang luwason ang tao
sa paagi nga sayon. Ayaw ng pag-antos, ayaw ng cross. Motong dito sa Garden of Gethsemane, katulo yun si Jesus nga naghilak, gani dugo na iyang luha. Ningon siya, amahan ko, makahimo man jud ka bisag unsa. Kung uyon sa imong kabubuton, kuhaa kining kupa sa pag-antos o sa kamatayon nga akong pagadawaton. Pero iya dayong gisumpayan mo, nagibutang sa diri sa atong unang pagbasa, apan kay siya buutan man, kay siya nagsunod man sad sa Espiritu Santo, isip tao, nagmasinugtanon siya sa amahan. Motong iya ginang sumpayan ang iyang pagampo, apan dili ang akong pagbuot, maoy matuman kung dili ang imo. Ug mao na ni ang atong paradigm. Marelax dayon ka, Ginoo, maayo unta ning akong cancer stage 4. Di pa ko gustong mamatay. Makahimo jud ka pag-ayo nako, apan dili ang akong pagbuot, kung dili ang imo, maoy matuman. Ay kaugma, relax na kay ka. Mamatay ka nga nag-smile. Di ba? Smiling kay kang namatay. Mao na si Jesus, pag abot gyud panahon nga ning abot gyud ang mga sundao, kuyog ni Judas, wa na'y tingog si Jesus. Ubi na lang, ubi. Gigapo siya, gilatigo siya, gipurong-purungag tunok, gipapasag koros, sikad-sikaran. Wa na gid siya tingog. Mura na kuno siya karnero nga nagpakahilom, nga gidaan ngadto sa ihawanan. Amo sa na kamo mga asawa, Ginoo, pabiyain taon sa iyang bisyo ang akong bana. Sakit na kaya akong gibati. Mura na kong nagpasan og cross nga way butang-butang. Apan dili ang akong pagbuot, kung dili ang imo, maoy matuman. Inigsulti ninyo ana sa kinasingkasing yun. Mura din kag naibtag tunok. Gaan kaayo ang imong bation. Nya inigtan-aw nimo sa imong bana nga nipadayon sa iyang bisyo, moingon dayon ka, salamat Ginoo, lahi nang akong gibati karon. Mura naggaan nga nagtan-aw ko sa iyang kapalahubog. Gaan nga nagtan-aw ko sa iyang pagkahingabit. Gaan akong gibati samtang nagtan-aw ko sa iyang pagkamanuyupay. Ana ba? Mao na siya gitawag og wa nay puasa, pasabot din aka magsubo, kay gisunod naman nato si Kristo, ang bag-ong bino, ang bag-ong bisti, lig-o na ta. Ang banasad moingon, Ginoo, pagkasakit ng akong asawa ni kuyog ug laing laki, ang lain rabang laki na araba simbahan ga alagad. Kay nga ko sang asawa na amo sa simbahan. Ako naman huy ilang ingnong bati. Tungod lang kay di kay ko tigsimba. Pero kasibaw jud kung naa na sila'y relasyon. Hangtod yun nga namabdos. Ginoo, kay bawo biya jud kang wa na gini nako mahilabti akong asawa, kay dugay na kay ni magsigig wakli nako. Nganong namabdos man eh. Pagkasakit. Kung mahimo Lord, ako na laning buwagan, apan dili ang akong pagbuot, kung dili ang imo, maoy matuman. Uli dito imong asawa, maghilak-hilak. Do, sa ilo ako, mabdus na ko. May ngodeng ka, Lord, your will be done. Sus, nindo talaga, inikataos bata, liwat kay pari. Dili ang pari mo'y amahan. Tungod kay naa sila nag-alagad sa simbahan, sige mo siya tan-aw naong pari. Maliwat man na kung unsay imong gitan-aw. Pero dili ang pari mo amahan, ha? Dili. Basig lay minister or ana, ba? Sakristan ba? Nana, no? Pero mugaan lagi. Mugaan. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, unsa may atong tubag? Sa to? Ikaw pari sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Pasabot,
pari nga di mag-usab-usab, pari nga dili makasala, pari nga makawagtang og kamatayon. Mao na siya tinuod nga pari. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Inasugod karon magpakapari nako. Ina. Karon pari nako. Sige, manindog na ta mga pari. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios ang atong langitnong Amahan aron maangko nato ang mga grasya nga atong gikinahanglan ug moingon kita, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang simbahan ang katawhan sa Dios, inaghat sa Espiritu Santo, mumantala ngadto sa katawhan karong panahona sa kanunayng bag-o nga pulong sa maayong balita, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga sila nga gitahasan sa buluhaton sa pagpanday ug mga balaod, sa pagpatuman niini ug sa paghukom diha sa katilingban, sa kanunay ila untang ipatigbabaw, ang makaayo sa katawhan inay ang gimando sa balaod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga abli ang atong mga kasing-kasing sa makaluluwas nga gahom sa Dios diha kang Kristo, tungod kay kiniman ang mas mahinungdanon kaysa pagsunod sa naandang relihiyosong mga buluhaton, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga pinaagi sa atong gugma ug pagtagad, masinati sa mga masakiton ang Dios nung pag-alima ug pag-amuma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa kapahulayang dayon uban sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Langitnong Amahan, dungga ang among mga pag-ampo, kay amo kining gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot kanamo nga magkanunay kami pagkalawat ingon sa angay kay sa matag sa ulog namo nining Eucharistia imong gipadayon ang buhat sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy
Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanim. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Lord, you are the center of my life. I will always praise you. I will always serve you. I will always keep you in my sight. Keep me safe, oh God, I take refuge in you. I say to the Lord, you are my God. My happiness lies in you alone. My happiness lies in you alone. Oh Lord, you are the center of my life. I will always praise you. I will always serve you. I will always keep you in my sight. Magampo kita. Hup nga kami Ginoo sa espiritu sa imong gugma, aron kami nga imong gibusog sa usa ka pan nga langitnon, imong himuon nga managhiusa sa usa ka gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi. Nya mahitabo ra ni kung sama ni Hesus mura gitag pari nga tinud-anay kanang dili mosupak sa kabubuton sa atong amahan aron makaluwas ta og mga makasasala. Salamat sa kanunay nagsuporta nato dinhi pinaagi sa ilang pagpamalit og slots. So ang atong SBF DAG para sa atong kumbento na natay 48,901 ka slots nga na halin pero naapay 11,099 ka slots nga available, 500 pesos per slot. Nga tato sa ning suportahan padayo no para ni sa atong itiwas og bayad sa atong mga contractors. Naasad ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. 386 na sad ang atong nadawat. Sa Santo Niño's Healing Gift nga slot or SNHG para ni sa atong Pista Senior karong February 1 niabot nag 22,185 ka slots ang atong halin na apay 17,815 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Naasad ni 25 slot challenge nga tag 2,500 niabot na sa 320 ka 25 slot challenge ang atong nadawat. Niakoto ni February 1. So atong pakpakan ang namalit na tog slot. Salamat kayo. Nya ang atong kuan dinhi nobinaryo sa atong Pista Senior magsugod karong Huwebes
January 23. Nya natay motorcade kada human sa misa sa alas 6 sa gabi, except sa Domingo kay human sa misa sa alas 5 sa hapon. Nya ini ka February 1 mao na ang atong sinulog showdown, pasiunahan ni sa misa sa 1:30 sa hapon, sundan sa prosesyon alas 3 nya together sa prosesyon ang street dancing sa mga contingents nato from 5 barangays: San Vicente, Santa Cruz, San Roque, Lataban o sa Tabla nga mga barangay. Nya ini ka mga alas 6 mao na diha ang ilang showdown sa atong mga contingents. So ato ning iampo nga magmalampuson. And lastly, padayon mo sa pagsuporta ning atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Kuan na ni ron mga 217 ka mga 1,000 ka subscribers. Nya makatabang ta ani nga mapalambo pinagi sa inyong pag-view, like unya share, makatabang ta pagsabwag sa mayong balita nga ato mga humilis na daghang matabangan nga makakaton, makapalawom sa atong pagtuo. Unya at the same time makahatag sa tag-income dinhi sa atong parokya para sa atong charitable expenses. And lastly, makalikay tas mga scammers. Tanawa ang atong official information sa ato dinhing misa nga online panahon sa offertory song o sa final song i-flash na nato dinhi ang atong official information. Mao lang na isunda ay mog sunod anang lain kay mas scam kita. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kani. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.